Mga kablawiks na ako diri sa Plaga Tasanon. Oh. Tanawa ninyo ang binuhing baboy, damo. Oh, dagko kayo, lugbati oh. Kilis tangkal. Kilis tangkal mga kablawiks. Lugbati, kalabasa. Dolas tangkal. Oh, baboy. Itom nga baboy. Nabdos na, nabdos. Usa po do. Puti nga baboy. Hugaw kayong tangkal kay layog tubig. Ubas. Mama na ko. Limpyo siya oh. Turo kabuk baboy mga kablawiks. Napay bukaran. Nabaw sa tangkal. Oh, baka na ako mga kablawiks. Dagkugtiyan, butitor. Kablawiks. Ngunit doon ni sa Mangyong crossing Balogo Plaga Tasanon. Mangyong nga oh. Karsada. Karsada to karsada oh. Wow. Mangyong na diha oh. Sayutihan. Sayutihan. Kalabasahan oh, kalabasa. Duol sa tangkal. Sayuti oh. Karan. Jake. Yan ta Jake. Anak ni Warlito. Monilito, litrada. Nag-eskwela sa Hinugpayan. Nagugtas ang maestra ni kay sige ambak sa kansalakan, dumusulod. Karipor mo pa ni musunod. Sige ni kaligo kansalakan. Kariyo, master. Sige ni kaligos kansalakan. Dumusulod. Oh. Sige kaligo kansalakan oh. Sige kaligo kansalakan ha. Di ka musulod. Ayaw. Pipip. Di na nak mo dagan, di na kita tayong burung.
Romlon. Oh, Romlon Cubao. Oh, Romlon. Oh, ari maagi motor. Kamuti.